Ang inadawalaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 5, tudling 19 ug 20. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Sabi pilakan. Lain na ulo. May mga dagang ugat kami itong dalit. Lain juga ito na audio. Jo. Nganong miyok tong mga. Jo. Nganong mga Jo. Nausa ka Jo. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Jo. Biluang dia Jo. Tahu siapa ka Jo? Ha? Ano? Nagtuo man yung laway, oy. Nagkurong-kurong ba ka? Jo, daw sabi yung mata. Daw sabi yung kulor siya yung mga mata, Jo. Anong mura magdisulog liyo kami mo? Jo. Ayaw pagdoon ako, Jo. Ay, pagdoon ako, Jo, ha? Jo. Minga nga mong kunin baba ni mo. Aduh lang kayo. Ang iyang babasa kulaw, koy. Pupos ka ngayon siya. Tabag, koy. Kusyan kayo siya, koy. Talagin nyo, koy. Tama, koy. Koy. Pagkita kuspos. Koy. Koy. Dali, koy. Koy, puspusin na yun, koy. Koy. Yantik yung buku-buku. Mura laguas ito. Mula lang kukusto kayo. Sa tubo yung buku-buku. Usbi, dali. Usbi na yun. Ting. Usbi pa, koy. Ting. Imong mo. Jo, sorry kayo, ha? Jo, imong mo, ha? Usbi muna lang yan, okay. Bitalaw niya lang ako, koy. Dali taon, koy. Dali ako. Jo, si Kokoy ko, Jo. Ang permi ni mong, Jo. Ayaw, Jo. Si Kokoy ko, Jo. Di mo to. Bahala na, Jo, ha. Huwag ko sa hakon. Mabuhag ni ang imong uling tubo, ha? Ikaw mo lang disarasay, koy. Disarasay si Jo, koy. Dagan, koy. Huwag ka gulay. Lucrecio. Istane. Apuhan sa inahan ni Antonio. Unsay ato ni mo, Lola? Unsay mo tuyo? Kung nagmata pa si Antonio, itunol ka ng cellphone nga niya. Ani aman, nagbata pa man, Lola? Anyot, tinulan na anyot. Dawata rin yung cellphone yot, oh. Hello. Kumusta ka na, anak? Marang-arang na. Gusto na ganyan ako mapauli. Unya na, kung mabalik na ko diha sa ospital. Pagkakaroon, dili pa ko makapasalig kung unsa kong adlaw mo pa uli. Tungod kay nasugdan ko na ang akong gimbuhaton. Tapuson ko una kini. Ug unya na ko mo pa uli
hain man ka. Niara ko sa palibot, Antonio. Niara ko sa palibot. Lang ang akong pagpauli diha. Ayaw pagdugay. Kay kagawason ako sa ospital. Bye. Lupisyo. Ngano? Pila na gyud kaadlaw nga wa ko makakita ng Manda. Hain magyud siya niya. Wa ko mahibaw. Minaw kayo kining lungsura. Apan takuwaho lang unya. Kalit lang unyang motunga ang kagubot. Kanang kagubot nga musagol ang kalisang sa katawan ng dapita. Og moingon sila. Sukat, masukad. Karon pakit mahitabo. Kining matang sa hitabo. Nga mahitabo ning lungsura. Mao na karon. Ana niya magsugod ang kagubot o kalisang. Hunong ko yun. Awa man tayo hunong ani. Pag ginaganting, asa man ta, inipaingon, layo na ta. Si Jo, di na to makapa si Jo na to. Gawas pasab. Ting, di na tarong nga mulihok si Jo. Naibogyo ko. Nganong kalit lang ningon nato si Jo. Mura nagpuwa siya nga una. Mura wala siya sa mayo paminsan pa. Mura gusto ni Jo ga. Magkapakla siya tao. Ano na ingon makala si Jo? Huwag na po sa tanan ko murag di na sakitan si Jo. Ibulala na ganyan mo siya sa tao pero murag nagawa niya. Ano makala si Jo? O sa may tawag niyo mo sa isabo niya. Ay naungo na si Jo. Ting. Ay. Amot. Nakadugas na eh. Kaya lagi, si Jo kay murag na ibaw ko na ita. Kaya lagi sundan mo dyan. Asa mo tayo pa yun? Ang hinako siya din ipaaboton. Ani siya din mo agi. Huwaton ko siya din nagkadool na siya. Hapit na siya matumong sa hayag sa suga sa poste. Ni ana siya. Maklaro na siya. Naana siya tungod sa hayag sa suga. Nagkadool na siya nako. Ihonong siya sa akong atubangan. Mukalit karon siya glini nako. Diana. Dili ako mo'y imong gipangita. Bisan asa pa sila magtagok. Matortolan ginaton sila sa ilang kauban. Ipadayon ng sunod nila. Magalitan, makatuo ang tanang mga tao kung mahibawaan nila kining bag-oo niyang hitabo. Kung ako mao'y manimaw sa mga ordinaryong binuhat na nakasama sa ilang kibuhat ni Antonio. Mag-antos God hangtod sa ilang katapusan. Sundon ko siya.
Sigurado ka, Koy. Sigurado kang safety ta din eh. Koy. Safety ta din hiting. Karaan ka maling ting. Ato ni mutangan. Sa ako ning uyuan. Pamanditas bumbong ting. Sadik. Ikaw lang tayo palabay yung gabi din eh. Delikado kayo ta ko. Tuwatas gawas. Unya usip na ni mo ugbating. Sayos buntag. Buya ta din eh, Koy. Isabay mo nga magpaybaw ta sa mga polis. Mas delikado na kayo. Tagka na kayo isugit-sugit na ito. Pareho tao ba sa iyong buntag? Gusto ba ka niya akong duda, no? Ngaon sa ting. Kwan, mura manggutong na zumbis, Jo. Sampad di hati ni Ois. Muto di ka ng sumbi. Sa leader na sinyo. Nakita ka ba ya, ha? Nakita juga. Kung si Dagway Ugliho ni Jo, ha? At ano nakita ni Jo, mo sa mga itong nakita sa pelikula. Di kumutuwa na, ting. Di kumutuwa na. Una-una ng mga sugilanon o pelikula. Di na tino... Makaikyas pagkaha ang duha ka batan-on. Unsa man katinuod ang gisulti sa usa ka batan-on bahin ni Joe. Unsay dugang hitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwa. Dalit kanato sa RMN Drama.